Hecho ni Kristo mayong gabi kanatong tanan. Niya nasab kita karon ni atong tulumanon anas pagpatinaw, mahayag sa pagtubag nini mga pangutanas itong kaigsunan gadi Katoliko nga kanunay yung gihasol o kanunay giatake sa lain-lain tinuan sa mga protestante. Sa di pa kita padayon, magampo na kita. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive our trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In nomine Patri, Filii et Spiritus Sancti. Amen. Angel of God, my guardian angel dear, to God's love commits me here. Ever his be at my side, to light and to guard, to rule and guide. Amen. In the Father, Son, and Spirit. Amen. Karmayson, atong pagkasugdan, ng atong pamahayag karon pinagis sa pagkutlo sa basahon nga gigamit sa lain tinuan sa pag supak o sa pag-atake sa Iglesia Katolika. Niya sa pinadayag Kapitulo 13, versikulo 18. Nga nagkanayon nga ang Santo Papa kuno matod pa nila silang atake nga mao'y natungman ini tukma sa 666. Nga sa ato pa ang Roma karon ang Roma karon puloy-anan kuno sa yawa. Ngunay ilabihang panamastapas in taon ni atong magsuon. Labidag wagid masayod unsa ang katinood. May tibanan nga dinhi sa bersikulo 18 ngigandan nagaingon sa labtunon kini ang malamon makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap kay ang numero sa simbolo man sa ngalan sa usa tiba ni usa ka tawo ang numero nini 666. Niyaon sa may mga iniaya ining mga manapa atong basahon. Anahog basa na to paibabaw na tagyutay sa versikulo 15 Natsos 17. Gitugutan na ikaduhang mananap sa paghatag o kinabuhi ngadto sa larawan sa unang mananap aron ang larawan makasulti og bupatay sa tanan nga dili mosimba kaniya. Gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao nila og dili nila dato og kabus ulipon og dili ulipon diha sa tuo nilang kamot o agtang walay makapamalit ug makapamaligya gawas giadtong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo sa mong ngalan. Ug muning ngadana lagi ang simboluhan nga kining sabton nga 666. Pero ang gisipasabot ni ngalan sa usa ka tawo. Numero kini sa ngalan sa usa ka tawo. Diri sa Kapitulo 13, versikulo 1, ngadto sa 3. Unya nakita ko ang usa ka mananap nga mitungha gikan sa dagat, may napulo kini kasungay. Unsa kuno? Kining nanapa may napulo kini kasungay ug 7 ka ulo. Ang matag sungay may korona ug nasulat diha sa iyang mga ulo. Nini ang pasipalahon nga ngalan. Nas ulo ni sulat mo na nga way lain matud pa nila. Ang Santo Papa na kay na iyang kulo iyang tiara na amay
binamay markang Vicarious Pilidi. Matod pa nila, atong panayong basa. Ang nakita kung mananap sama sa leopardo, ug ang tiil nini ingon sa tiil sa uso, ug ang baba sama sa baba sa leon, gihatag sa dragon, ngadto sa mananap ang iyang gahom, ug trono ingon man ang iyang dakong otoridad. Ang usa sa mga ulo ini may grabing sabad, apan naayo na. Natingala ang tibok kalibutan, ug misunod sa mananap, gisimba sa tanang katawhan ang dragon, kay gihatag man niya ang iyang mga otoridad ngadto sa mananap, ug gisimba usab nila ang mananap. Sila nag-ingon, kinsay sama sa mananap o kinsay makasukol kaniya. Na muni na unsay kiniya ning mga mananap. Sa bersikulo 5 ngadto sa 8, ang mananap gitugutan sa pagpangandak o pagpasipala sa gihatagan kinig otoridad sulod sa 42 ka bulan. Gipasipalahan niya ang Dios. Unsa kunong kiniya ini mananapa, magpasipala sa Dios ug ang puloy-anan sa Dios pasipalahan, ug lakip na ang mga nagpuyo sa langit, ang mga santos. Ang kini kunong mabintas ka mananap, ang kinaya ini mao nga way pagtahod sa mga santos, way pagtahod sa Dios, kay nagpasipala man. Ipasipalahan man niya ang puloy-anan sa Dios, ug ipasipalahan pag yun ang Dios. Muni kiniya sa mananap karon, ikutan ta papa. Kiniya bugod sa papa ang di pagtawad sa Dios. Dako ka ng sayob. Manuman, kay hilabihan ka akong pagtahod sa papa at sa atong ginong Dios. Ikaduha, nagpasipala ba sa mga santos? Wala. Gani, magpista pa magani. Pistahan pa ang mga santos. Kay gialagaran gid ang santos. Ingon nga alagad sa Dios. Dili kay sibahon ingon nga Dios, kun sibahon nga alagad sa Dios. Kanang pag reverence honor ba, pagtahon. Unya, ikatulong rason, ngalan man sa usa ka tawo. Ang ngalan sa itong papas sa Benedict 16, Joseph Ratzinger. Di man Vicarious Pilidi. Og nganong ingnon gid ang papagin ninigo gyud. Nganong magyugto sa mituyo og tumo. Ano gid mo gula nga ang mga tawo in taon nga isuon na mo Katolik kag way kabangkagan sa Biblia, madali gyud natural. Nganong di man madali wa si kalibutan. Igo man sa tando in taon. Muna hinungdan nga ilagin tuison ba. Unya unsay ngono ngalan sa katawo. Ug ngalan man sa usa ka tawo ang papa, pagkadaghan ng papa 266 nga papa na lain makadaghan na ni numero man sa usa ra man ka tawo, di kay daghan man na wa gim tumong bisko sa pag kuna di gim igo sa ilang ipasangin. Ug ang kadua kanang Vicarious Pilidi, dili na mooy numero, ang dili na mooy kalo sa papa. Ang kalo papa gitawag ang ngalan na gibutangan ka ng ngalan nga Vicarious Christi. Ini sa anak sa Dios kalibutan nga mudumala sa gibiyaan ni Jesus. Muni pasabot ana, dili kay Vicarious Pilidi. Pero ino man ni Vicarious Pilidi giparga mutukma gyud. Ug katong Vicarious Pilidi gasa kato ni Constantino Pagkabilis Pagkristyano. Na atong tanawon ko no, ug mo ba ginaigo na siya no? Nakita na nato nga way pagtahod sa mga legitimate sa mga santos, way pagtahod sa Dios. Niyang ato papa wa mo tukma. Dunay natukma nga laing tinong ang nakatukma ni. Nganuman, way pagtahod sa santos, tanaw magpista ba sila dili. Tanawara ug badlagan sa mga santos dili. Nga bigayon pag Katoliko. Niyas ano Makabeo, Kapitulo 1, versikulo sugutas, versikulo 1, sugutas sa 20 ngadto sa 22.
sa tuig 143, 143, human niya mabuntog ang Ehipto, si Antioco misulong uban sa usa ka dakong kasundaluhan batok sa yuta sa Israel. Kinsa ni siya? Si Antioco mo'y nisulong ngadto sa dakong yuta sa kasundaluhan batok sa yuta sa Israel ug sa siyudad Jerusalem. Sa iyang pagkamapaytas-on, misulod siya sa templo ug gisakmit niya ang altar nga gibulawan ang gitungtungan sa suga uban sa tanang kaymanan nini. Ang lamisa alang sa pan nga ihalad ngadto sa Ginoo, ang mga kupa ug ang mga panaksan, ang bulawan kasulanan sa kalayo ug ang kortina ug ang korona gipanglaksian usab niya sa tanan bulawan ang atubangan sa templo. Ngono, hilabiyang kasalbahis yun. Hilabiyang kamaldito gini sa Antioco. Niya nisulod sa templo, niya gipangnakmit ang mga butang dito, gipangguba, hilabiyang yun ka panamas-tamas niya. Sa versikulo 26, altos 28. Ang mga nagmando ug ang mga pangulo nag-agulo sa kaguol. Ang mga batanong lalaki ug babae nangaluya ang katahom sa atong mga kababayan nahanaw. Ang tanang pamanhunon nag-awit sa usa ka awit sa lubong ug ang tanang pangasaunon nagbangutan ngadto sa iyang mga lawa. Ang tanan natong katawan gisunuban sa kaulaw ug ang atong yuta mikurog tungod kanila. Di mo ka na. Sabihan ka sa salbahis yung tawana. Sa 29, duha ka tuig human ini Antioco mipadala ug usa ka dakong pundok sa kasaduran gikan sa Misia batok sa mga lungsod sa Judea. Sa pagsulod sa mga sundalo sa Jerusalem, ang ilang pangulo bisulti ngadto sa mga tao, mitanyag kanila sa kalinaw ug kilimbungan nila ang gibunibungan sila niya sa hingpit o niya sa kalit. Mihimo siyag mabangis na pagsulong sa syudad. Misulong siya niini daw usa kamakal bungog nga hampak ug gipatay niya ang daghang mga tao. Gisakmitan mga kabtangan, balayan ug ang mga paril ug siya ang iyang mga kasundaluhan mibihag sa mga babae ug sa mga bata nga gipang-ilog niya ang mga baka. Muni gisulti sa kaniadto niyang dumo nga niingon nga atong pangulo nga ipangawat ang mga butang, gipangawat ang ipanulis, ipasanginan ni taon ng atong simbahan. Dili ay si Antioco di ay si Antioco mo pay emperador, mo nangulo pa sa Roma katong empire pang Rome. Siya ang iyang kasaduran mibihag sa babae ug sa mga bata ug ipang-ilog niya ang mga baka. Unya si Antioco ug ang iyang kasundaluhan misugod og tag-as ng mga paril. Mitukod og sa tag-as ng mga paril ug lig-on nga mga bantayan dapit sa amihanan sa templo ug himo kini nga usa ka kuta. Una nagkuta siya dito. Nagkuta. Sa versikulo 39 ngadto sa 40. Ang iyang templo nahawan sama sa usa ka kabingawan. Muning mga gipagkawat lagi ang tanan. Niya ang pasinginan raba ang atong mga kaparian pastilan. Ang iyang templo nahawan sama sa usa ka kabingawan. Ang ilang kasaulugan nahimong pagbangutan. Ang iyang kalipay nahimong kasub-anan. Ang adlawng ipapulay nahimong usa ka kaulaw. Ang iyang dungog nahimong usa ka kaulawan, katawanan. Ang iyang kaulaw ingon kadako sa iyang himaya kaniadto. Ug ang iyang karbo nahimo nga halalom nga pagbangutan. Sa 43
sa 41 ngadto sa 46. Unya si Antioco nagpakanaog, nagbuhatan siya balaod. Si Antioco nagpakanaog usa ka kasuguan nga ang tanang mga nasod sa iyang imperyo kinahanglan nga mubiya sa iyang kaugalingong mga batasan o kinahanglan nga mahimong usa ka katawhan. Ang tanang mga dili Hudiyo o gani daghan ang mga salita ang misunod niining kasuguana. Ilang gisunod ang paganong reliyon. Muna ni nagsunod sa paganong reliyon ni Antioco sa hari o naghalad sila mga sakripisyo ngadto sa mga Diyos o wala na sila magtuman sa adlaw ng ipapulay. At paglapas adlaw ng ipapulay, gilapas si Antioco Epamnes. Unya ang pasangilan, ang Katoliko, pastilan. Muna yung atong mga igsoon na si Adventist, mausap ni. Nga pasangilan nag-usub kasaguan atong simbahan. Dili oy. Ang nagbunin niya atong gibasa karon. Muna ang kasaysayan, magtukan nga dili ang atong simbahan. Muna naghimon ini. Ang hari nagpadala usab og iyang mga sinugo uban sa usa ka kasuguan ngadto sa Jerusalem ug sa tanang mga lungsod sa diya. Nagsugo siya ng tanang mga tao magsunod sa mga batasan nga lahi sa gibansay sa nasod. Muna ang batasan nga gitudo unta sa mga Kristiyano giusob niya. Nagsugo siya sa dili paghalad sa mga halad nga sunugon sa mga halad nga uhay ug sa halad nga bino dito sa templo. Ug nagsugo ganila nga isipon nga mga adlaw ipapulay. Nga isipon ang mga adlaw ipapahulay ug ang kasaulugan nga ordinaryo nga mga adlaw sa buhat. Na pwede pagsupak niya sa ipapulay. Gisugo pagani sila sa pagpanamastaba sa templo o sa balaan ng mga butang nga dito niini. Una ang sugo pagmuak sa mga imahin nga gibinuhat ni Hari Solomon. Unya iguba pagyud bungkag ang mga imahin ug sunugon pagyud. Gisugo sila sa pagtukod og mga altar nga pagano. Ang altar gipaguba ilisan og paganong altar nga pagano mga templo ug mga alampuanan gimanduan usab nila nga magsakripisyo sila didto sa mga ang mga baboy ug ubang kahumahugaw nga mananap. Ginid-an sila sa pagtuli sa ilang mga anak nga dili nga mag-anak kan laki ug gisugo nga maghimo sila sa ilang kaugalingon nga mahugaw subay sa seremonyas diya sa tanang paagi nga ilang mahimo. Tiyom ko na pagkadakong disgrasya sa mga butang sa templo Ginoo. Sa bersikulo 48 adto 50, gidid-an nila sa pagtuli sa ilang anak kalaki gisugo maghimo sila og galingon nga mahugaw subay sa seremonyas diya sa tanang paagi nga ilang mahimo ug aron makalimot sila sa balaod nga gihatag sa Ginoo pinagi ni Moses o nga musupak sila sa tanang mga kasuguan ini. Ang silot sa pagsupak sa kasuguan sa hari mao ang kamatayon. Kaste paita taon. Muni gipahimutod daghang kayong ipang patay sa mga Kristiyano nito. Human mapakanaog ang hari sa maong mga kasuguan ngadto sa tibok diyang imperyo, nagtudlo usab siyang opisyal aron magbantay sa mga tao ug nagsugo sa tagsa-tagsa kalungsod sa Hudiya paghalad ug sakripisyo nga pagano. Mo nang siya nga halad tuduan gyud sa paganong buhat. Mo nang giingnon ng atong Ginoo, dili ka magsibag Dios. Mo na dili kay Katoliko pastilan kamo. Isa pa, versikulo 52, daghang mga Hudiyo nga andam sa pagbiya sa balaod o pagsugot tining maong mga opisyal. Gibulingan nila ang yuta, pinagis sa mga dautan nga ilang gihimo o
o ang ilang buhat nakapugos sa tanang matuod na isalita sa pagtago sa tanang dapit kutob sa ilang mahimo. Motong nanagan sila, nanago kay tungod sa gibuhat sa hari nga mao si Antioko. Sa bersikulo 54, sa ika-15 bulan sa Kislib sa tuig 145 gibutang ni Hari Antioko ang makalisang nga tan-awon didto sa altar sa templo. Gitukod ang mga altar nga pagano didto sa mga lungsod sa tibok Naudia. Gihalad ang mga sakripisyo nga pagano at ubangan sa kabalayan ug didto sa mga kalaranan ang gibisan unsang mga basahon sa balaod nga kakaplagan gigisi, gisunog ug bisan kinsa nga hisakpan nga magdala ug usa ka kopya sa balaan nga mga basahon o nagtuman sa balaod gipapatay sumala sa sugo sa hari. Matag bulan kining daotang mga tao migamit sa ilang gahom batok sa mga salita nga hindakpan dito sa kablungsuran. Iyaw na. Muna diha, dili kay ang taon ang Katoliko. Kadto sa imperyo ang bumapa nga ang nagpuyo haris, ang mga hari pang way hinungdan, ang pagadong hari. Sa 50, versikulo 59, ngadto sa 60. Sa ika-25 ka bulan, kining maong daotang mga tao naghalad og mga sakripisyo didto sa altar nga pagano nas gitukod sa ibabaw sa altar sa templo. Ang mga inahan nga mitugot nga ang ilang mga kabataan tulion gipamatay subay sa kasuguan sa hari. Di umra pastilan. Mao ti balaod, balaod gihatag nato ni Abraham nga tiyang tulion gyud. Pero kini gipamatay ni sa katungod sa kasuguan sa hari. Ang mga gagmayng bata gipamitay diha sa ilang mga liog, ipamatay usab. Ang daghang tao sa Israel malig-on misukol sa kasuguan sa hari ug nagdumini sa pagkaon ug kalanon nga mahugaw sumala sa seremonyas. Gipalabi nila ang pagpakamatay kaysa pagsupak sa balaan nga kasuguan ug sa pagkaon sa dili hindo nga kalanon busa. Daghan ang nangamatay sa tungod sa iyang gipaantos sa Dios ang Israel sa makalisang gayon. Muna, si Antioko Epiphanes mauni na unsa man tong nagisgutan nga may napulo ka sungay atong basahon ang panagda matong Haring Daniel katanawon. Daniel Kapitulo 7 versikulo 1 ngadto sa 5. Sa unang tuig sa paghari ni Belsasar hilab sa Babylonia nagdamgo siya Daniel. Isulat niya ang iyang damgo ug mao kini ang iyang asoy. Nakita ko ang sa akong damgo nitong gabiuna nga ang dagat ikuskuso sa upat ka hangin. Nakita ko sab gikan sa dagat nga mitungha ang upat nga may upat kadagkong mananap. Mitunga ang upat kadagkong mananap. Ang una murag leon o kini may pako sa agila. Unya nakita ko nga nang langkat ang iyang mga pako o naalsa siya sa gipatindog daw tao o gihatagan kinig pagnisip nga sama sa tao. Versikulo 5. Sa ikaduhang mananap sa magitsura sa uso, mitindog kini pinagi sa mga tiil sa luyo o nagdangag kinig tulo kaguso ug ingnan tindog ug dagkog ug kaog daghang karne. Unya nakita ko ang daw usa ka leopardo nga may upat ka pako ug upat ka ulo ug yatagan kinig otoridad sa paghari. Sa 7, versikulo 7 ngadto sa versikulo 7 ngadto sa 8. Tapos nakita ko ang ikaupat nga mananap bangis ug makalilisang ug kusgan kaayo.
ug putaw ang iyang ngipon. May giusap siya og napino-pino kini og gitamak-tamakan niya ang hibilin. Lahi kayo kini sa tanang manap nga una kong nakita. Kay may napulo man kini kasungay. Amo na ni. May napulo man kini kasungay. Gisudong ko ang mga sungay ug unya diha sa ilang taliwala miturok ang usa ka gamayng sungay ug nangaibot ang unang tulo ka sungay. Kining sungaya may mga mata nga sama sa mga mata sa tao ug mga baba nga nagsultig pulos hambog. Giro kay dako dinhi. Sa bersikulo 9 ngadto 10. Og sa pagtan-aw nako may mga trono nga gibutang ug milingkod kini sa nga mulingkod siya nga walay katapusan. Ingon sa niebe ang kaputi sa iyang bisti ug ang iyang buhok sama sa dilana nga puti kayo. Ang iyang trono kalayo nga nagdilaab ug may ligid kini sa kalayo usab. May suba sa kalayo nga nagbahagikan sa iyang atubangan. Libo kalibo ang nagalagad kaniya ug nagbarog sa iyang katubangan. Ang hukmanan andam na ug ang mga basahon kablihan. Samtang nagtanaw ako sa 11 ngadto 12. Samtang nagtanaw ako nadungog ko gihapon ang mga panghambog nga gisulti sa sungay. Unya nakita ko nga gipatay ang mananap ug gitambog ngadto sa kalayo ug ang kalayo ang iyang lawas. Gikuan sa gahom ang ubang mananap apan gilugwayan ang bubong panahon ang iyang kinabuhi. Versikulo 13 ngadto sa 14. May lain pagayon ako nakita diha sa akong pananawon. Nakita ko uban sa mga panganod sa langit. Ang daw usa ka tawo miduol siya kaniya sa walay katapusan o gipaila ngadto kaniya. Ug kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya ug ang gingharian aron mag-alagad kaniya ang tanang katawan. Walay katapusan ang iyang gahom kay dili man manumpag ang iyang gingharian. Si 15, itsukuro 15 katong city. Ako si Daniel, nahasol pag-ayo sa makapabalaka lako ang akong nakita. Dito ako sa kaniadtong nagbarog, dito gipunta na ako nila. Kung matuod ba kining tanan, gisultihan ako niya nga ang niya o gipasabot niya kanako ang kalugan ining tanan. Mingon siya, kining upat kadagkong manap mao ang upat kahari. Ang upat manap di ay mao ang upat kahari nga mutungha sa kalibutan. Apan ang pinili sa Dios mao'y manag-iya sa gingharian hangtod sa kahangturan. Unya nagpigkasayod ako sa kamatuoran versikulo 19 ngadto sa 22. Yan pagkasid ako sa kamatuoran may tungod sa ikaupat ka mananap nga lahi sa tanang mga nakita ko dito kay kini hilabihan kamakalisang tungod sa iyang putong ipon o mga kuko nga bronze. Giusap-usap niya ang iyang pitukob o gitamak-tamakan ang nibilin ini. Bot usab kumasayod bahin sa napulo kasungay nga duha nga diha sa ulon ini ug ang laing sungay nga mituybo usab nakapaibot sa tulo ka sungay nini. Kining sungaya may mga mata ug may baba nga mga panghambog daw haon kay sa iyang mga kawan. Sa pagtan-aw ko nakigubat kini sa mga kabalaan dito ug kini mibuntog kanila. Unya miabot siya nga walay katapusan ang pagipakadaog nga hukom tapig sa mapinili sa labing halandon. Niadto ang adlaw, miabot ang adlaw nga nadawat sa katawhan sa Dios ang gingharian. Ngunit matay daghan itawon gipangunos kinabuhi ang mga balaan na makita man nato di karon kinsa man ni sila. Sa bersikulo 23 ngadto sa 24. Unya mingon ang akong gipangutana.
ang ikapat nga mananap. Nagsimbolo sa ikapat ka gingharian nga lahi sa tanang gingharian. Ang upat ti ay nga mananap nga sa simbolo sa ikapat nga gingharian nga lahi sa tanang gingharian. Lamyo nini ang tibok kalibutan o yatak-yatakan og dugmukod kini. Ang kahulugan sa pulo kasungay mao kini gikan niining ginghariana mo tunga ang napulo kahari. Nini ning gingharian ang mga imperyo ay mo imperyo sa Roma ning iskutan ani mutungha ang napo kahari ug unya may laing pagmutunga sunod kanila lahi siya sa nanag-una kaniya ug buntugo niya ang tulo kahari. Musulti siya batok sa labing halangdon ug buntugo niya ang mga pili sa labing halangdon. Gawas na nga musulti siya batok sa labing halangdon ug buntugo niya ang mga pili sa labing halangdon. Muna ning niya sa pinadiyag 13:18. Muna ni maghunauna siya sa pag-usab sa mga panahon ug sa balaod. Muna ni og itugyan sila kaniya sulod sa tulo ug tunga sa tuig. Apan sumala sa magbuot sukmanan, kuhaan kini gahom ug malaglag gayud kini ug mamala ug mawala ug ihatag ngadto sa pinili sa labing halangdon ang gingharian, ang gahom sa gingharian ubos sa kalangitan. Mapanag-iya sa katawang pinili sa Dios, walay pagkatapos ang gingharian ug kalagaran siya sa tanang nasod. Mao kini ang nagkatapusan sa among panahon. Muni nga itong Iglesia Katolika. Mabibarog bisag unsang lutos, bisag unsang pamatay sa mga balaan, apan libarog. Mao kini ang tinuod ay nga lang. Kini ang mga nahimutang di sa 13:18, mao di ay ang mga hari nga iya sa dautan na atong basahon ang kasaysayan. Ang mga manglutos sa mga pangulo kaniadto sa paganong Roma. At ang mabasa sa World History by Arthur O'Brien, page 168. Muna ni ang nagpatay sa tumabalaan muning mga hari nga nagpatay sa mga balaan. World History by Arthur O'Brien, page 138. Sa tuig 64-68, Anno Domini, Neron Kisar, mo'y unang emperador nga naglutos sa mga Kristiyanos. San Pedro, San Pablo, San Andres, ug daghan pa ang ipamatay nini. Tuig 95-96, Anno Domini, Dominicano nagpatay sa daghang mga Kristiyanos. Ikaduha, hari, Dominicano. Ikatulo, sa tuig 106-17 AD, Trajano nagpatay nila ni San Clemente Evaristos o si Alejandro Polos Balaan. Muni itong igutan sa ni Hari Daniel. Sa 161 kanto 180 AD, Marcos Aurelius nagpatay nila ni Policarpo San Agustin. Ang ato karon nga ang San Agustin nga katong Santo Papa o obispo o Santa Cecilia. Sa tuig 201 ngadto 211 Anno Domini, Septimus Severus nagpatay ni San Ireneo, obispo sa Lyons. Sa tuig 235 ngadto 238 AD, si Maximino mipatay sa daghang mga Kristiyanon. Sa tuig 249-251 Anno Domini, si Dicto mihalad sa ilang bathala. Ang martir ni ining tuiga mao si Santa Agata. 257 hanggang 260 Anno Domini, si Valerino mipatay ni Papa Sixto ug ni San Lorenzo. Ang napatay ni Valeriano tuig 257 ngadto 260.
Sa tuig 234 katos 235 Anno Domini, si Aureliano mubura ang pagmando apan puno gihapon ang pagpanglutos sa mituo ni Kristo. Sa mga Kristiyano ang panglutos gihapon mao gyapon yung mga haria. Sa tuig 303 ngadto 305 Anno Domini, si Diocletiano mao yung labing bangis nga manggukugod sa mga matinuo ni Kristo. Ang mga santos nga martir mao sila si San Sebastian, San Vicente, Santa Agata, Santa Agnes, Santa Lucia, ug daghan pa. Sa World History by Arthur Obred page 138 katos 139. Kini silang mga haria mao ang napulo kasungay nga nahimo sa mga krimen, naghimo sa mga krimen niadtong panahona. Ug kini sila mao ang mipatay sa piniling mga alagad sa Dios nga labing gamahanan. Pinadayag Kapitulo 17 versikulo 12. Encyclopedia Americana Volume 2 page 61, second Nero, may kaduhang Nero. The International Reference Work sa mao gyapong libro sa volume 26 page 442, si Domitian gitawag og Nero Redivivus o Redivivus nga sato pa nabuhi pag-usab ang kinaiyan ni Nero. Mo ni siya si Domitian. Si Domitian gitawag og Nero. The Old Book Dictionary page 1759, sa ato pa nabuhi pag-usab ang diwa ni Nero kang Domitian. Muna, klaro, muna mga haria ang nagpatay taon niya karon pangutana. Anong pasangilan man ninyo ng Papa sa Roma puloy na sa Yawa? Ako pangutana. Kung mao manggaling na ang inyong pagtuong ang Roma puloyanan sa Yawa, ang ako pangutana. Sawa pa mahog ang Roma sa Yawa ngagpuyan karon. Unsa man Roma kaniadto Dios don. Muna ko pangutana. Diyos nung magruma kaniadto. Baka kay nandako nga naman na sa history nga kang Roma kaniadto hilibang ara mabayang bigaon. Muna kaniadto ang Roma ug daghang mga dugo ang ipaagas ngadto mga paganong hari. Una dili in taon ng Katoliko. Gidaot ang nay ninyo aron lang nga magpadayon sa inyong paghiwi nga pagtuo. Tung kinatintal man kamo sa nangulo ninyo nga mao si Martin Luther. Mo kalaigsoon, dagan salamat. Muna nga itong katapusan sa itong pagpambit. Dagan salamat sa inyong pataniho, pagtanaw. Hinaot, pagpadayon ko pag-monitor o pagsubaybay sa ako ang mga oras. Maghihatag karong gabi na. Dagan salamat, maayong gabi, natong tanan.